mulingaw kaninyong tanan. Mga kalablaw is naranasan At di naranasan namong Okay mga kalablaw, so first is walay bugas. Walay bugas is naranasan. Oh, no! Sa unang panahon katong gagmay pa mi kay 12 may kabuok man nagsuon, so ako ang kinamanghuran, so nahutdan gid mig bugas atong mga panahon na tungod sa among kadaghan. Nya ikaw lablaw. naranasan kay katong walay trabaho sila mama ug papa na hotdog jud mi og bugas, so miss ilang lula. Sana all na lola ka pangayoan. So next is nabunalan sa parents. So naranasan ako na. Di naranasan. When I was 6 years old, yana si Papa nga, ayaw panglabot ng lobi nga, dili ato kay makasala ka na, kay inhap kay na. So, nagtuman ko, nikatkat ko dito, lalo kabalo ang inhap ditong bunga. So, nasakpan kong Papa, gibunalan ko sa pang silig na to. Oh, no! Pati na ko gambak-ambak at mga panahon na. No, yeah. Ikaw, love. Di naranasan. Oh, bakit? Wow! Sana all di naranasan. Ibutan lang ko. Pinangga pod ko. Ang bunalan, kuno ang pinangga dapat. Ay, kuan pa na disiplin. Di ma, disiplin. Disiplin, di bunalan, di ba? Para nako kay pinangga ang bunalan. Pinangga bunal. So, next is kang nangayog asin, kalayo, or gas sa silingan. Naranasan Japon ako na magalablam. Naranasan yung naotdan may pusporo, di may kapalit bisag pusporo ha, barato ra kay na dili may kapalit, so nangayo ko dito sa among silingan, nagdala ko og katong bunot. Akong gi kung baga dito din akong gikuan sa bunot, so nagdagandagan intang ko kainit kaayo ng bunot, so nangayo sad ko gas para lang maka-assignment sa balay kay na wala pa'y kuryente. Hantod karon wala dyan pa'y kuryente dito sa amo sa Lamparilya. Nangayo ito anak mga panahon mga kalablaw. So ikaw? Pagkahilak sa tagpan. Nakasuhay pod ko, nangayag asin. Sila ra mang lula og lulo kay sila ra man mo silingan. Lagi o dahil silingan. Then gas, nakapangay pod mi. Silang lulo lula ra pod kay kanang karas kini gas. Looy. Kalayo, nakapangay pod ko. So, Sugod kaya ko mama. ginitag Agi po akong pangayo. Kay doon naman. Okay, so katulo pa na. Next is nagaling og mais. Nagaling og mais. Naranasan ginamo na. Naranasan. Puro naman taon ko naranasan. Naranasan naman na kay kanang dili gusto si Papa nga pagaling sa kanang makina. Hindi siya gusto niya ay kalas kay na kay magsalig kuno kay na matapulan daw mi kun dili amo ipagaling sa makina, so kinahanglan kayod di galing atong bato. So kumbaga ito nga baya pud ang imuang na agian sa unang panahon. Lami ihilak. Oh no. Okay. Ikaw. Naranasan. Abi na kong pala. Dili ko ka punalan, sabi na di ka pagalingon. Naranasan okay. Kuan, puli-puli man ming tulo. So, lain pamahaw, panuruto, panihapon. So, kinahanglan ang usa magaling ka pamahaw, ini ka paniudto. Lahi, ini ka panihapon. Sa usa na kayo magdungan, mag-ana-ana, magdungan kuan kay mag-awayay man sutang-satag sa dalang piliting nugata. So, sa kakapoy next is ikalima nga pangutana. So, kanang nag-toothbrush ka og bayabas. Naranasan ako na. Always kagi alma. Naranasan ako na makalabot katong katubang ko sa eskwelahan bali nakalimot siguro ko. Nakalimot jud ko ato og pan-toothbrush. Nakalimot ko bisag asin mangit kasagaran kay nang mahutan dibita ka. Dili ni ka afford sa una toothpaste oy. Among gamit is kanang asin, so nakalimot ko ato pan-toothbrush. Bisag asin lang, so nakagi mo ko kabayabsan, so nagdali ko kuha og down din diyan na anak ko sa kuan din na. Puti po ba? Preboyag akong ngipon. Ikaw? Naranasan. Grabe. Naranasan. Pareha po nalimot ko panutbrush. Dayon. Ayun, ang mura. Nalimot ko panutbrush dayon. Nakaagi ko bayabasan.
Kusat ko din. Anak dayo, no? Bayabas, Oo, no? dayon. Ano pa ka? Mamutas bayabas na. Kanya, dapat tayong nga nautan yung toothpaste. Kaya pa nga, sa una, ay, mahal na toothpaste. Kaya, kapag paliton ka to, tulog ka buhok happy, tulog ka buhok. Tagpila to sa una. Singko na. Kinagan ka to, tulog ka buhok para ma-budget. Hindi na yung gamit, di ba? Just Next sa is- next is Nagkaon o puro kanon. hantod na karon naranasan. Naranasan. Puro kanon imong kanon. So, naranasan gina halos sa unang panahon sa unang bata pa mi murag mao gina among mao jud na among kinabuhi dili kay murag mao jud na. Antod karon ni nasuwayan sa nako nga magkaon lang puro og kanon. Atong pandemic. Katong na lockdown na din taon pag wala Walay sa probinsya trabaho. way trabaho. Ahay, pero salamat Lord ginaagya po mi gikaon nga puro kanon. The important is puro kanon, di ba? Okay, naranasan. Okay, Naranasan ikaw? po. Naranasan ako katong kuan sa una, may sudan. O piyong ko, ikaw mama nga. Piyong lang, huwag ka nang kaon ka. Imagine lang yan. Ay, sudan. Kada hangit, adobo. Nagkaon ko na ikaw, pero naghila. Grabe sa. Wala mo edad ato. Mga nako city, otso, dayon. Wala may, di ba, na may 3 pesos sa mong kwarta ato. Sobra, kami na lamang itong mama din. Naman si mama nga. Huwag mo tayo sudan, kaon ang puro kanon kay, na may binignit Then, dito. piyong lang. O, piyong lang dayon. Nindot sa kaya na ibuhat ni mo. Magpiyong, magtulo, magkaon, pero palipay ko kay ikaw man, na may namanigaw ang binignit, tag-tres. Nya. So, palitan mo ko na, di. Gusto nagapon ko. Sa mga mong gawin na nagpiyong ka na ay binignit sa mga. 3 pesos na lang mong kwarta to. No, yeah. Salamat yapan ta sa Ginoo nga. Nandag ko ta nga healthy. Ang nagapon ta. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Bisan man sa kalisod na buhi, gintang tanan. Ay, namatay sa kuraw na. Oh my God, gamay rabi. Kami yun, a perfect kayo eh. 1 dozen. Grabe kakugihan sa akong papa, pre mo yan. Shout out to yung pader. Next, Sa next is, na late sa school. Na-late sad ko yun. Wala Naranasan. Naranasan din ako eh. Loing alma, oy. Siguro pwede, naranasan, ani? Sa naranasan ako kanon, di wala ko malate sa amuang klase, na late lang ko sa flag ceremony. Balinan ako sa gate, bayang mag-iiliw. Ana lang ko. Naranasan ako pag high school kay o pag elementary wala ko naranasan. Kay late ka. ako may magdalagyaw pag elementary pag high school na late ko kay layo kaya mo magbaklay pa ko buntag hapon ni kabuntag magbaklay ko kinalan 6 Kapulan siguro ka mo 6 AM daw doon. Alas 6 sa buntag mo kinamugi ka na kay 1 hour kape na mulakton ang amo ang eskwelahan, layo kayo. Layo kayo. So, nanagkog kinamong bagtak, binaklay, buntag hapon. Solid kayo. Atod karon ako gapon kog bagtak. Thank you, Lord. Sa ako katubo sa. Solid man sa prayer. Okay naman diba? Okay, next is na mayabas para makapapil. Sos, naranasan ko. Pwede palang mahilak ito na. Naranasan sa elementary ko. Naranasan ako, di naranasan. Wow, sana all. Naranasan ako pag elementary. Wa jud ko'y papel. So, nagdala dito ko, niagi ko sa amo agianan na may kalibunan amo agianan. So, daghang kayong bayabas, mga Bisaya nga bayabas. Anak ko, taon ko diya. Daghang kay kong dala, nagabot dito. Murag, pulo ka buok, dinupat ka buok papel. Lipay ka na kung mga classmate ka na mga classmate ng mga taga-highway, mga hangul kay bayabas. Lipay ka na, wow, nanasan si Alma. Bailo na sa itong papel. Ay, bigana na akong papel hinoon. Sos, kalindotag itong panahon na. Pero yung tami mo, ay di naranasan ako na oy. Wow! Kay mamaor man migpapil sa ko mga magulang so makapangayo ra ko wala na ko
Asa mo papel. So ako namatay si mama sa'yo kaya nawala si mama sa mong kinabuhi. 8 years old pa ko, nawala na si mama. So, dili kaya ni papa nga magpa-eskwela na mo. So, yayami pa ni kamot. So, nanarbaho sila. So, ako na lang naningkamot para makamot. So, salamat Lord na nakaman ko. High school! Sa Dusi, kagaot. 4th year, high school. The next is nangayo og papel sa classmate. Yes. High school na ko na, mangayo kong papel. Ngayon, ganyan ang teacher nga. Get 1/4 sheet of paper. Get 1/4 sheet of paper. 1/4, ma'am. Mapagkakayos mo sa 1/4, ma'am. Okay. Sa, din. Ako classmate, ila din sa, ila. Lagay ito 1/5, tunga tabi. Tunga tabi. Ay. Kamantay ka, nagpapel na. Kilaan na ron, dali kay maputol. Labi nag, 1, 2, 3, Ako kay mangayo og papel pero ako pong pasulon sila. Sa bright ta din mo. Yeah. Paano sa papel? Answer. Ano wala balon bisag piso. Asway, naranasan nako na. Murag gikan sa elementary hangtod high school. Naranasan Wala diyan. ko'y balon. Nakoy time nga nakoy balon. Yaw nakoy balon nga palitan 5. Wala pa'y recess gipalit na nako junk foods, ice candy, katong uso pa man tong halo-halo, katong paparazzi, kami ito no, katong Regan. So mga na kung kanon sa wala pa'y recess. So nag-recess na. Nga. So nagi wala jud ko'y balon bisag piso. Naranasan ako nga Kay balon balon piso. bisag piso. Kay kuan kana igo-igo ra pa palit og bukas ug ana among kwarta so wala na mi para balon. No? Naman pud mi balon nga kanon og sudan so wala na mi pang snack. Nga. Next nga. Nga. Pero nabay po classmates nga mga buotan mga hatag og snack. Wow, very good. Thank you. Wow!